Pagtuki, unsa ba ang COVID-19 ug paunsa kini maapektuhan ang imong lawas? Nagasugod ang pagtakod sa pagpasa sa imuha sa droplets gikan sa tawo nga aduna nay COVID-19 samtang sila kay gaubo, gahatsing o gahinga. Ang kini nga mga droplets kay posibleng anaa sa hangin o sa mga butang na imong gunitan. Matakdan ka kun mosulod kini sa imong mata, ilong ug baba o kun gunitan nimo ang mga gaingong parte sa imong lawas paghuman nimo og gunit sa mga kontaminadong butang. Sa sulod sa 2-14 ka adlaw, posibleng makabatyag ni ining mga simptomas. Kalintura, ubo, kutasan o maglisod og hinga, pagkurog, panakit sa lawas, pagsakit sa ulo, panakit sa tutunlan, sipon, mawalaan og panlasa, dili kapamaho, pagkahilo o pagsuka, og diarrhea. Base sa mga research, posibleng moabot sa 40% sa mga tao nga natakdan og COVID-19 ang wala makasulay og simptomas nga mailhan na natakdan sila. Kini na mga ginatawag nato na mga asymptomatic nga pasyente. Maong kung aduna kay mga simptomas nga naingon diri sa atong video ug kung galing anaa kay direkta nga contact sa usa ka tawo nga nagpositibo sa COVID-19, i-report kini sa inyong lokal na health office likay ang paghinabi o interaksyon sa mga tawo ug i-monitor imong sarili aron masalba imong kinabuhi ug kinabuhi sa uban. Ayaw kalimti og pag-disinfect ilabi na sa kamot gamit ang sabon ug alkohol, paggamit og mask o face shield, pagpalig-on sa imong immune system sa pagkaon og sustansyadong pagkaon og pag-inom og vitamin supplements og pagpabakuna. Kung wala man galing importanteng lakaw, mamahimong likayan ang paggawas sa panimalay aron malikayan ang paspas nga pagtakod sa virus. Ampingan ang kaugalingon dili lamang para sa sarili kundi para maprotektahan ang imong mga mahal sa kinabuhi. Stay at home, stay safe, and save lives!